Ayo. Bobong. Bong. Bobong. Unsa man? Asa imong kuya? Unsalan? Asa imong kuya ba? Aw si kuya? Oh, si kuya nimo asa man? Naunsa? Imong kuya ba asa man? Kinsa may nasiman? Masiman man karon. Imong kuya ba asa ron? Si kuya lagi. Gane asa ron. Paluparon ang Balik ka. Imong kuya bubong ba asa man ron? si Kuya Bubong lagi. Gane asa lagi ron. Nahad tong ubos nagbughag kahoy. Lakaw adtua inagparion kay nangita si Dokyo. Kuya, nangita nimo si Totyo. Tutyo kada Dokyo. Unsa? Dokyo. Totyo lagi. Matutyo man karon si Dokyo. Unsa man din naan ng Totyo? Balik ka. Kasumbago na kay kuan imong manghudbong. Balik ka, sabta po laman, nakabalok ang bungol. Unsa ba dito yun mo? Kinsa may gapuyo bong? Na, pagstoryahan na laman mo duha, para bitaw mong bungol. Na, munay batiyo na ako bong. Makikistorya na imong manghud nga bungol. Unsa ko dito yun mo? Pagkatong mga yahong o kaldiren ba, itong gigamit nimo itong dispiras, ako nang kuhaon. Aw, gato, magkusingala ninyo ang sigawan haning duha. Lakaw mo, kuha atong mga yahong ato o kaldiren. Ha? Kuha atong mga yahong o kaldiren. Unsaon man ako? Kuha agane, dal ahaane. Karon dayon? Ay naman ka, kanusa pa man di ay na naman ang tagiya. Aw nan hala. Ay lain pa ako, Dokyo. Kumusta man to si Papi Boss? Nakadungog ko na stroke magkata. Aw, inay kay, sukat tong na-stroke. Wala na bito'y gawas-gawas silang balay. Wala po lamang ka mo duaw ng silingan man mo kaaya. Baya, nga nung sigduaw po ko nang wala man puto kapakaon na ako. Baya galing ka. Pero po kagulay sinilingan. Baya, malipay gani kong may tabo, kaya malibre kong kape ug pan. Kanang imong yaga-yaga, Dokyo. Mubanda ra ba yun na? Aw, okay ra man na banda na ako. Padulong man po nimo, di ikaw giunang mamatay. Uyag, simba ko. Ikaw dagay kay silingan mo. Dara kuya. Unsa man na moy? Maong. Ay napunoon ka moy. Yahong moy, yahong dili maong. Pagkaway ayaw gina na imong manghod gyud bong. Mao lagi maong. Dili maong moy, yahong. Asa man adto katong nasa kusina? Oh, ug ano po nang gadala po kag maong? Wa po kay klaro kuya. Kapoy kay lakaw-lakaw. Ngano pong manugo ka na imong manghod bobong nang kabalo man kang bungol. Ay alangan pag ako magakuha ha ato nang gikapabi ko buga og kahoy ato. Matay ng istorya habong. Nakabalo kang dili magkadimaog suguon. Manugo gyapon ka. Aw ug gadali kay ikaw ko ah. Aw, mayo bi po nang imong manghod ray suguon kay aron magamit po na iyang kabungol. Bita pa lain pa ako makabalik-balik ko ba ni Papi Boss? Unsa man wala niya ipa-check up niya kahimtang ron? Aw, inay, okay naman na gito kay. Atong na-stroke pa itong nakita na ko yung TikTok. Ina ba to? Karon, maayo naman mo yung anak yung TikTok. Naunsa? TikTok lagi. Napag ito siya usa ka stepping nga. Ana po. Aw naulian na di ay. Aw, naulian lagi po na gito kay. Maayo naman pa tulo TikTok. Yan po kay tanako tong madayunan. Kaya aron, sus, makuha-kuhaan po ng mga silingang buang ba. Dara kuya. Lami kay nimo hapakon moy. Mamang gadala naman po kag